Kadang duty na pod. Naisahan ko gahapon da. Bantay na itong mga bayhan na itong mamalik to diri kay dubleho na akong pangayo na ko sila. Biyay mga lisensya, mga gahi kay ulo nanagan ang mga bantay na sila. Para biyag lali mag-duty diri pastang inita mabulat tas init. Asa mga. Oy! Ano sa? Asa man kayo? Dito ko sir oh. Tunahan. Naka-lisensya? Wala ba sir? Nah, dapan jud ta ka. 3,000 biya ang kuan diri yours. Okay naman sir, naman ako pamagas sir. Ay di jud pwede nang ingon ana. Tansang motor ba nawag sa? Sir, problema sir nga. Mawagi naman ko sir. Naka-lisensya? Wala ba sir? Unya asa man day kaadto? Pero sunahan gud sir oh. Unya naka-lisensya? Wala lagi sir. Unya na magmotor-motor man ka wala kay lisensya. Nagdakop meron ba? Okay man sir, naman ako pamagas sir. Di bago muna bago nga ordinance ron nga magdakop pati bukid kay nagsalig ng mga lisensya diya magmotor-motor lang. Wala lagi motor sir, ko dar amang sunahan po sir. Ay dili gina pwede kinahanglan ipagawas imong lisensya. Ay amin nang kususi. Wala ko lisensya. Ay nakuha na ko susi sir. Dili sa susi kay gahapon na nako pili gisibatan ra ko. Ay ko man tug gapon sir, lahi man tug gapon. Sige na good sir. Ay dili na. Pagi alam ko sir. Dili na pwede lang ingon ana lagi. Ay makita ang tagtao diri ba? Pagi alam ko sir. Ayaw ba kay basig gikuan abi palas mga tao og nakoy kuan. Wa kagapahin ako sir. Pamilyado nako. Sir ba? Ayaw ba kay Sir, lamion lagi ka sir. Init kay ba muulan ni ron tungod sa mga trabaho ninyo. Lamion kay ka sir ba oh? Ba asa imong lisensya? Wala ko lisensya. Ipakita imong Sir, lisensya. asa ba? Wa kagapahin. Ayaw lagi kay Lamion kay ka sir ba? makita ang tagtao ron diri. Sibog ba? Sakti na sir. Ayaw lagi sa ang tao ba? Naguti kag abs sir. Makita ang tagtao ron diri. Makita ta sa kong official diri. Basig football ko sa kong trabaho. Trabaho ninyo. Pila na edad mo? 3,000 may pangayo ako sa lisensya. Di naman ko mangayo sa imo. Pila edad ni mo sir? Dili pamilyado na Sir, ko. mahalon bi ako sir ha? Di pamilyado na ko na ako'y duha ka anak, na ako'y asawa. Bahala na sir kung bati na ni. Di pwede. Kapo ka sir. Ayaw lagi. Sa baka ko sir ba? Puyo ba? Sa baka. Hoy! Ay! Hawas ako sa may tao. Sir. Kadai lang. Lisensya. Ay, ikuan lang. Ma'am, unsa man ka? Ay, palong sa kuan be. Sama na, sir. Palungan lang sa. Saan ni diri? Di nagdakop meron. Yan na ko sir. Napalaki ka. Kuan asa yung mga lisensya? Na may mga lisensya? Ni diri sir. Gadakop meron ma'am. Ay unsa man mo gadakop meron. Gadakop. Gadakop meron. Ayun sig pangkunit ba? Sir, lamion lagi ka sir. Kay mo adto mag-duty pa ko sa Ipakita lang ang imong kuan ma'am ay unsa man ka kuan imong rehistro. Wala pa yung koy lisensya sir or Ha? registro. Bago pa mangud niya Ano nadakpo? Ako lang nadakpo. Ipakita, Ako lang nadakpo ba? ipakita gyud na imong kuan rehistro kay madaot man gud sa mga opisyal ani kasab-an pod may banya maputol mi sa mga trabaho. Sir. Sige na good sir. Bagi alang mi karon lang sir. Ang kani isa magsige ko. Ipakita imong lisensya nimo ba? Karon ra gyud sir. Sige lang sir. Dala lang ko sa Dili inyo gyud sir. pwede ma'am kay Dakpan na ako sir. wala na gyud laing adlaw ma'am kun dili kuan. Makasab-an pod may ma'am nya maputol mi sa mga trabaho ma'am. Luoy pod pamilyado pod mi ma'am. Kasabot man ko nimo sir. Kasabot ug kasabot mo ipakita lang imong lisensya ma'am. Sir, sige Ha? sir. Sir. Dili ipakita imong lisensya ba? Sir. Ipakita lang ang Kabalo ko sir. Ay sakit sir. May explain ko nimo sir. Ano ni sir? Oh, sir. Ayaw ba? Sir. Ayaw lagi. Madaot ato. Sir. Madaot Kadali. sa akong trabaho. Good. Kadali Madaot lang, ko sa kadali trabaho lang ba? sister, kadali lang. Ano ni sir? Kabalo ka ma'am, kabalo mo pamilyado ko na nakoy duha ka anak nan Namin asawa. sir. Muda akong gibuhi ron. Kadali lang sir. Kadali lang sir. Kabalo ko nang ginabuhi ka Oh sir. yes, nang hinabuhi gid ko. Ginabuhi ka. Tagpila imong adlaw diri sir. Basta kay nami inadlaw diri mo ni ang nagpakaon sa kong anak akong trabaho. Taplan ako i-double pit ka karon. Ay, Sabat na buwas. Dili man gud kay madaot ang akong pagkatao ana gyud. Sa kuan lang ato ano lang ni sir, double pit ka Dili sir. mo na siya pwede good. Sila kaganana Sir. Kinahanglan ipagawas gyud ninyo yung rehistro. Kay nagdakop meron. Kay moadto na tupod ang kauban basig unya wala na gyud may ilotsanan nato. Ipakita lang yung lisensya. Sige na sir, kay 3,000 sir, 3,000 naman. 3,000 ra. daghang kay nananaw sir, wa bay koy angay magbayot-bayot sige ay nag-shooting man din. Sige na sir. Dili pwede. Sir, ako ano ka sir be? Dili ipakita lang inyong kuan. By the way, 3,000 naman akong pangayo sa lisensya o lisensya. Dili naman ko magkwenta sa imong kuan kanang mga violation pa nimo daghan. Dili na. Sige na sir. Unsa man na? Sige na sir. Sir. Sir ba? Sir. Puyo mo ba? Ang susi na mo. Sir, sige na. Sir. Puyo mo ba? O panglakaw na mo. Sir. Puyo mo ba? Puyo mo ba? Sir. Ay mo si kuan ba kay akong asawa, masuko akong pamilyado na di ako. Sir. Dili ang inyong mali ay ayaw mo ba? Sige na. Sir. Dili na gusto. Uy. Sige
Ayan. Ayan ba kay akong basig dagdag tao nagtanaw o daghan. Kami yan, sir, ay. Sir, sa man trabaho ninyo? Oy, nagdako pragod ko. Sige na. Ayaw kabrihin na. Yes, sir. Hindi pwede. Pamilyado na ko ba? Sige lang. Ito ka anak. Maluoy mo. Ako'y nagpakaon. Dito sa duckling, sir. Sige. Sige na, sir. Ako na. Sige na, sir. Tabang! Tabang mo!